guys. Pre. Nahuman na tagplasa, pre. Asa mo tapadong, pre? Kaka mo, agad lang kunin nyo. Sige. Mangita tag tindahan. Labang tag kasada. Chicks, pre. Chika. Duha ka bok, pre. Dia, gamit mo pagkalibat. Usa na katutong ganina nag-high voice nato ganina. Bah, mo man akong crush. Otro mo ka buta ka, mura po kag kita. Ako nakaibaw man ka nga crush ni mo. Nakakita day ka. Yun sa ni mo pagkuhan, pagkabaibaw. Ako pa. Nakatimaho ko ato mo tubong tuba. Tana? Ang sita na. Kung saan man nato pagtabok ato nga, di ta mailan nga natay apan. Ha? Are mong dakay magsabota de. Ikaw buta. Bagwa ka bato ibagres mo sa kasada tos tumoy. Para di kay buang na kay buta ka. Ano ko pagbaglis nga buta man ko? O gani magpakuan kang bagles ka kan para di kay buang buta ka. Tos tumoy, di ka halata nga buta ka. Sige, dali ara na oy. Ako pre, ang siya kong buhaton. Imong baton pre libat. Gani. Oh. Tanawang agi ni buta istrita og insakto ba? Ano ka halata nga libat ka? Ah. Pikas. Magpili ana nga. Duha may pananaw nako. O sana gamit mong pagkalibat po. Istrita na sa subay dito. Tumoy, para di tayo ba ang natay apan. Sige. Dini na mo kay magwa ko para paglis ni buta. Ha? Dini mo. Ako ding baglisan. Sundi dito para libat. O sige. Strita ba? Strita ba? Okay kayo pre? Strita ba? Strita. Asa mga kabadong pre? Parikimpang! Ari ba? Di alam na ari. Ikaw na po, dali! Dali na! Ano kasaba? Masakpan ta. Kamu ba? Baglis-baglis mo ning kalsada. Ugaw kayo tanawon. O ning balon. Pre, apit ta. Yes! Sakti! Sakto kayo pre! Wado tayo ili sa mga sabaji ba? O, natapan! Pero Asa may mukamat pre? gamit mo libat. Good morning mga kabuhol studio no. Siyempre, salamat din sa may like, may share o may follow sa mong video no, then subscribe sa mong YouTube channel. Shout out din ko ni Irene Purina Silho nga sa iyang karinderya nga lamig kay mudag luto si Madam. Dam, salamat kay Dam. Shout out Dam. Then si Clarissa Labisores Kabahog taga Kabilaw, Loon Bohol. Shout out ka diya Madam. Then si Julito Arcay. Then shout out Luz Miminda Malan. Og si Rose Ann Morales, shout out. Then sa akong family, then sa mga Mansueto family sa Bantayan, shout out. Good morning guys. Before that, I would like to thank all viewers. Okay, shout out ko ni Zipper Kuwa. Na sige gingon pa shout out ko na siya. Shout out ko ni Kevin Yusinyas, Kiligon kanunay sa among video. Shout out po ko sa among team Katagumpay jersey. Shout out po ko sa taga Talibon diha. Salamat follow po mo. Taga Danao. Okay. Okay, ningit-lit lagi sis. Good morning. Shout out dai ko nga sa akong perminte gining sige jug like pero sige siya tanaw pero ako no siya shout out. Kinakusgan, guwapo, banggitan, Christian Homer. Sa kuha ni siya, manager ni siya. Og si Kyle Villegas, the gymmer. Og sa tanan namong mga classmate. Og sa classmate po nako sa high school, palihog share na og
sa ako pong pamilya, akong mga igsoon. Good morning. Oy, si Cardo Day, pabalik. Akong kinakusgang ikaw akong TikToker, guwapo. Murag si Cardo Dalisay, Cardo Munalim. Sa tao dahil ko sa Amua, sa Talibon. Og sa mga kayo dia, og sa among vlogger dia nga si Kajib Mix Vlog. Dia sa Talibon. Unya, pasay tao dahil po itong kaban, mga bagay og kasor ni Felicitas. Lab og ni Mamaya Apolona. Okay. Kaya pala ko sa plido, Himaya Apolona. Oh. Og sa among kapulmen si Nugalada nga sige rag tanaw sa among video. Sa Guaylek-lek. Okay na. Og sa among store manager nga si Sir Etchel. Sa Lasol. Inalay. Shout out po sa akong pamilya ni Sagna, mga Ranisis, ug Ngalasa, ug Sahilan, ug shout out ko ni Rosan Morales, ug si Joel Botel, nga perminti nag-share sa atong kuan nga video. Tagay, weng, tagay. Sa atong mga viewers, salamat. Ayaw kalimti sa pag-like ug share. Shoutout po ko ni Jane Bunyo. Gwapo ni si sa. Thank you. Thank you. Yeah. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.